I'm back again with another spoken word poetry video. So ang kani nga piece kay dili ni ako ang nag-compose. This piece is composed by Mark Angto. Dugay na kay ni siya nga poem nga karon lang nako giplan og giplan og buhat. So here we go in 5 4 3 2 1. Napapitik mo kining dughan imong ngalan perming madunggan sa mga panaad ug pagsalig diha kunimo mudapig. Sa imong mga mata akong nakita katumanan sa mga pangandoy gikan pagkabata. Sa gidala mong kalipay way laing makaangay. Apan dunay dakong apan kay kining tanan dili matuman kay bisan unsaon akong asa. Ikaw ug ako ra, way kita. Giswayan nako papas pagbati nga para nimo nag-awas-awas. Apan pakyas kuning tungura kay dili madiktaran kining gugma. Nganong nimo paman, nganong nimo nipitik kining dughan, nganong sa kadaghan ikaw pa. Nganong ikaw pa nga naa na may nakauna. Lisod dawaton, sakit sa buot. Ang gugma usahay gasa, usahay silot. Ihilak ko na lang kini ang tanan, kay dili man ka pwede sa akong kiliran. Di ka pwedeng maakua, di ko pwedeng maimuha. Di ta pwede sa usag-usa. Ikaw ug ako ra, way kita. So, that's it. Diri na lang ko nag-video sa akong outro kay nakalimot ko og video dito sa Apollo. So, again, if naamoy mga pieces diha, kay nga ganahan mo nga ako nang i-video, ako nang i-present, ako nang i-kuan, kay just message me your name og ang katong piece mismo and ako nang buhaton para ninyo. Hope you enjoy the video and don't forget to subscribe and click that notification bell for more upcoming videos. Don't forget to like and share. Again, this is Krisha Marie saying, "Way sira ay maghinigugmaay." See you on my next video. Bye!